gisaulog sa duha ka barangay sa Oroqueta sa managlahing higayon. Ania ang kumpletong detalye. Malampuson ug mabulukon nga giselebrar ang araw ng barangay sa duha ka barangay ning Dakbayan sa Oroqueta sa managlahing higayon ug konsepto sa ilang pagpahigayon. Niadtong December 16, giselebrar sa barangay Tipan ang ika-12 araw ng Tipan diin adunay lain-laing pa-contest ug parlor games nga gi-enjoy sa katawhan sa barangay sama sa dance contest, caroling contest ug daghan pang mga dula nga nagtangag og pa-premyo. Dinhi makita ang panaghiusa ug pagbinatiay ug ang kooperasyon sa katawhan. Dili usab matukib ang kalipay sa katawhan nga mitambong ilabi na ang mga midaog sa pa-contest ug sa mga dula. Nagpasalamat si Tipan Barangay Kapitan Alejandra Montejo kang Oroqueta City Mayor Lemuel Merrick M. Acosta sa suporta nga gihatag sa ilang barangay kay matud pa ni Kapitana Montejo nga daling maduol nila sa barangay si Mayor Acosta ug sa tanang higayon andam nga muhatag tubag sa ilang yangungo. Nagpasalamat usab si Kapitana kang Vice Mayor Aurora Virginia Almonte uban sa miyembro sa konseho ilabi na kang Konsehal Aileen Taladwa sa pagtambong ug pakigsalo sa ilang paniudto ug labaw sa tanan ang paghatag ug higayon nga uban sa kasaulugan sa araw ng Tipan. Samtang sa pikas nga bahin, mapasalamaton usab si Talaeron Barangay Kapitan Nila Madersi nga nahimong mabulukon ug hapsay nga gitapos nila ang selebrasyon sa araw ng Talaeron niadtong December 21, 2023 nga puno sa pa-contest. Mao kini ang una activity nga napahigayon ni Kapitana Madersi human siya napili ug nakalingkod isip bag-ong kapitan sa Barangay Talaeron human natapos ang tulo ka termino ni outgoing Barangay Kapitan Carlito Silim nga karon napili usab siyang Barangay Councilor. Pinasahi na selebrasyon karon sa araw ng Talaeron, gisugdan kini sa usa ka parade dayon ang matag purok nagbatunog usa ka payag nga naghatag og gibug-aton sa tradisyon natong mga Pilipino pinaagi sa pagpahigayon sa pa-contest nga naghulagway sa kinaiya sa usa ka Pilipino pinaagi sa konsepto sa pista sa nayon contest nga giapilan sa pito ka mga purok sa barangay. Adunay caroling contest usab pagkagabi ug daghan pang mga dula nga naghatag kalipay sa katawhan sa Barangay Talaeron. Matagtuig isilibrar ang araw ng mga barangay aron sa pagdumdum sa panahon nga nahimugso ang ilang barangay di naghatag sa pagpasalamat sa pagbulig sa atong Ginoong Hesus sa lain na usab nga higayon. Pinaagi niini mapakita ang kahiusahan sa katawhan luyo sa mga pagkaon, pa-contest o parlor games.